tuyog suka paro. Kini basa na. Uy, naunsa man na sayon? Butangan og tuyog suka ang listahan. Sayon! Sayon! Uy, sayon. Tuwag kasi mong mama, oh. Kanuog man ko. Nugo na sad na. Dahil, asa man si Sayon? Yara ay nagpabungol-bungol. Sayon! Palitin agad ko dito, paminta, bumbay o gahos, be? Ako wala gisugod na sad. Ambing kwarta ma pre. Daga na ito'y paliton. Dara, oh! Paminta, ahos o bumbay, ha? Okay ma. Paminta ahos og Bombay no. Oh! Balik ang dahin, ha? Kay magluto ko humbang, uyog-uyog. Okay kayo ma. Paminta ahos Bombay. Paminta ahos Bombay. Agay. Pagkalablis with baby. Nadagma pala. Mura mag-daily tag dire. Naalagi yun no. Uli ka boy, one man down. Wajud kay klaro boy ba? Makadisgrasya yun kag tao. Para ramnas nga sayon. Para sa mga tanga, wajud kay ayo boy. Magluto si mama gumbang uyog-uyog. Ilistik ka tagaan. Ay pangdamay kalami sa umba. Ano sa day plato nimo sayon kay uban ta ka? Kuan. Sa ganito boy, kalimut na inoon ko. Amot nimo ikaw gisugo sa imong mama. Ikaw man good boy, nakalimot na inoon ko. Ulit ako sa balay. Nadaot sa kulit ag. Wala tayong ko diri boy. Bang, dagma na pud. Ay na lang day ko lata boy, wala jud kay klaro. Oh, sayon. Asa man ang isugo sa mong mama, oh. Malagyan ka palit. Nakalimot ko pa, mangutan ako balik ni mama. Awat to dito sulod, doktor, oh. Okay pa. Ma, unsa ganitong gisugo nimo sa ako, nakalimot man ko. Ay, naunsa man yung gisugoy. Gahina na kung paabot o ba ka kapalit? Nakalimot ko ma, oy. Unsa ganito? Ay, naku ni mong bataan na kasugo. Di ba na isulod sa utok? Ilista na lang na ako, be. Nay pa ma. Dara, oh! Okay ma, gusto ko ma. Balik na yun, ha? Okay ma. Dara. Palihog ko yun ni Sayon, Binga. Pabutangan ng listahan og tuyog suka. Kay kasi araw na kayo ko. Uy, sayon, sayon. Alisa dire. Ano naman pud pa? Ingon ni mong mama, nga kanang listahan, butangan daw nagtuyog suka. Kaning listahan pa, pabutangan og tuyog suka. Oh, pabutangan daw na, mo yang ingon. Tuyog suka pa no. Oh, tuyog suka. Unsa man ni sila ay manogo, dili kumpleto. Kini basa na. Uy, naunsa man na Sayon? Ingon man ka nga butangan nig tuyog suka ang listahan. Ay, naku ni mo Sayon. Akong pasabot ba nga isulat ni mo diagdugan? Ah, kaklaro sa inyong giingon. Butangan og tuyog suka ang listahan. Sunod gani kung manugo mo tarunga. Kung dili ninyo tarungon mga ipit yun mo. Kamunay palit dikto. Ay, ambot na lang yun yung bataan, ha?